Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Duha ka managlayang pagpamusilang nahitabo sa General Santos City. So sa ka-insidente o sa kalalaki nga gikan lang ni-attend og hearing sa korte gipusil patay. Ano ang report ni Argil Relator? Dead on the spot kining biktima nga nailang si Nino Abalos human gipusil sa riding in tandem suspects sa Purok Sugod Lot 1, Barangay Apupong sa General Santos City. Gikan sa Hall of Justice sa Lagaw ang biktima nga mi-attend sa hearing sa iyang kasong may kalabutan sa illegal nga droga. Diyang pagnaog niini sa iyang sakyanan. Kalit kining gipusil sa suspect punting sa ulo gamit ang kalibre 45 baril. Dugay na kunong wala gaulian sa Jansan ang biktima kay mibalhin sa Sultan Kudarat human malambigit sa illegal nga droga. Wala na mihatag og pahayag ang kabanay sa biktima. Parayon pa nagaimbestiga ang kapulisan labot sa maong insidente. Pag naog mo to, buto lang mo na dunggan. Wala to. So wala yung nakita, nagtira. Wala kay naka-helmet man, nakakuan. Usang sakay na motor. XRM. Butang yun na siya. Ingon nga ma-bisyo, wala na siya bisyo. Tingala gani ko nga nagipusin na. Nagkaroon ito ng criminal case, drug-related case. Doon na ito lumipat sa Takurong. Ngayon, sa araw na ito, biro pala siyang hearing. Samtang patay sa pagpamusil sa iyang panimalay, ang 35 anyos kasi Joven Ochanda nga taga Barangay Kalumpang, Martes sa buntag. Gilayong misakay sa motorsiklo ang mga suspect dayon sibat. Sumala sa misi sa biktima, gihagad sa ilang silingan ang iyang mister aron tan-awon ang manok nga panabong. Nakaangkon og samad pinusilan sa ulo og lawas ang biktima. Matod sa Purok Chairman sa lugar, dili kuno nila kaila ang biktima. Nagpadayon ng investigasyon sa maong insidente. Kinina ang ikalimang shooting incident nga nahitabo sa Police Station 5 sa Jansan. Nagsampok man daw sila sa manok daw. Yan, ihagad lagi sa mga kabul, may kasta karon ang mga kabul. Wala man nagpakita mo. Sa Pinapakilos natin ating mga intelligence, no, para i-background check itong victim. So tingnan natin kung ano yung mga possibility, ano yung motive. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Usa ka 9 anyos nga bata sa Cagayan de Oro City ang aksidenteng namatay. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasrial nakigdula lamang kuno og play dead ang biktima ngadto sa ihang igsuon dihang natuok kini sa bakos nga anaa sulod sa ilahang kwarto. Patay ang usa ka 9 anyos nga lalaki nga itago na lang sa pangalan nga John. Human nga aksidente siyang natuok sa bakos nga nakasabit sa ilang kwarto.
Base sa investigasyon sa kapulisan nga nagdula-dula lang kuno og playded ang bata sa iyang 6 anyos nga igsuon sulod sa ilahang kwarto diyang gitali sa biktima ang iyang 2 ka tiil ug 2 ka kamot. Dayon gihikot ang bakos sa iyang liog. Nakita pa sa 16 anyos nga iyan sa bata ang panghitabo ug nadala ang bata sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Sa pakiginabi sa kapulisan sa inahan sa biktima, posible kunong gisundog sa bata ang mga nakita niini nga mga eksena sa telebisyon o internet. Dili gayud mag-awat kung unsa ang ilang makita. I-guide na to kung unsa. Pahimangnuan na to atong mga anak nga mag-amping dili magduwa sa makadelikado nga mga dula labi na kaning paghikot-hikot. Sumala pa sa City Psychosocial Division sa Cagayan de Oro LGU nga labing importante nga mabantayan ang mga bata bisan anaa sulod sa mga panimalay. Importante sab kuno nga kanunay silang kamustahon sa ilahang mga ginabati. So ang ilang kinahanglan is interest, attention. So ato nang mahatag pinaagi sa pagpangutana. Okay nak, so kanus ani siya nagsugod, unsa di ay imong gibati, unsa na siya kadugay, mauban ni ang pinakagrabe, unsa di igadagan si imong hunahuna. Real karumbulana lamang nakatala na og 2 ka mga child suicide cases ang syudad. Busa ang CSWD Psychosocial Division, mas gipahugtan nila ang ilahang partnership ngadto sa mga barangay aron dili masubli ang mga susamang insidente sa syudad. Real. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Usa ka Chinese national ang napalgang patay sa Davao City. Kwarta nga mokabat sa 1 million pesos nawala. Napalga na lang sa mismong anak sa biktima ang inahan ining naligo sa kaugalingong dugo sa ilang warehouse sa Bangoy Street, Agdao, Davao City. Nailan ang biktima nga si Xu Lizhen, 50 anyos. Natingalang anak ni ini nga si Wang Wenwan nga nagkagubot na ang mga butang sulod sa warehouse ug nasayrang nawala ang cash nga gibana-bana ang mukabat sa 1 million pesos. Sa madinunggaban ang naangkon sa biktima sa managlayang parte sa lawas niini hinungdan sa iyang kamatayon. Ginaimbestigahan na sa otoridad ang mga brutal nga krimen. Pulis sa Davao City, Tagum City, Davao del Norte ug Marantao, Lanao del Sur gipang pusil patay. Ana ang report ni John D. Esteban. Igo na lang sa paghilak ang pamilya diha makita patay na si Police Master Sergeant Jackson Pelsuan sulod sa gisakyang taxi kagabi. Gikan nag-duty ang biktima sa quarantine control point sa kilometer 11 sa Sasa, Davao City. Dihang misakay kini og taxi pabalik sa Sasa Police Station kung asa siya na destino. Apan pag-abot sa kilometer 10 kalit gitaparan ng taxi sa usa ka pick-up. Dayon gipaarakan og bala sa wala mailhing suspect. Hasta ang taxi driver nga si John Ray Solano patay usab human maigo sa pagpamusil. M16 po yung nakuha nating pasyo doon sa crime scene. So 13 po yun, 13 na empty shells. So ngayon, ongoing yung investigation namin, binabacktrack namin yung mga possible escape route ng sasakyan. So naghahanap kami doon ng mga CCTV sa area para makita namin kung saan posibleng tumakbo ito at saka makuha natin kung may plate number ba o wala yung sasakyan ng mga to. Nakasentro ang investigasyon sa otoridad sa anggulong may kalabutan sa iyang trabaho isip pulis. Inaano natin yung mga naging hinawakan niyang kaso. So formerly assigned pala siya sa sa anti-drugs team ng Police Station 1 Santa Ana. Kasi walang makapagsabi na may kaaway siya o sa pamilya niya na may nakaaway siya, walang ganung So, ang gulo. Samtang sa Tagum City, Davao del Norte, napalgang patay si Patrolman Mark James Villanueva sa kilometer 48 National Highway sa Barangay San Isidro. Base sa investigasyon nga samtang nagmaneho ang biktima sa iyahang motorsiklo, gisuwayan daw ni ini og balhin ang baril sa iyahang vest. Dihang kalit nga dunay may buto og natumba na kini og dunay igo pinusilan sa liog. Hinuon ginaimbestigahan pa sa otoridad ang insidente kay basin accidental firing lang base sa mga nakakita. Nag-drive siya ng higpit ng iyang motor. Sa unahan, sa tulay, nakita sa mga kauban na na-attempt si Patrolman Villanueva na isuksok sa iyang dugan, sa vest, ang pistola, ang iyang firearm. So, mauna to ilang nakita from behind and then there was a gunshot na ilang nadunggan.
Sa Marantaw, Lanao del Sur, patay si Police Master Sergeant H. Northander. Samtang samdan ang kaubang si Police Master Sergeant Gaddafi Bantuas. Human sila gipamusil sa mga armadong riding in tandem suspects samtang sakay sa motorsiklo sa Barangay Ragayan. Naigo sa ulo si Master Sergeant Thunder samtang nakaambak sa motor si Master Sergeant Bantuas. Padayon pa ang kapulisan sa pag-imbestiga sa krimen. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Gipaimbestigahan na ni Mayor Inday Sara Duterte ang posibleng kalapasan sa health protocol sa usa ka grandiosong wedding dinhi sa Davao City kung asa ang usa sa bisita nagpositibo sa COVID-19. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, nagsugod na ang City Tourism Operations Office sa pagpanubay kung doon na by violation sa health protocol sa gipahigayng grandiosong wedding sa usa ka couple nga gikan sa inilang pamilya dinhi sa Dakbayan sa Davao. Sa programa ni Mayor Inday Sara Duterte sa Davao City Disaster Radio, gipadayag niini ang iyang kadismaya sa nahitabong wedding ceremony sa usa ka inilang banay sa Davao City kung asa dayag nga grandioso kini bisan pa man sa gideklara nga period of mourning and vigilance subay sa pandemya sa COVID-19. Dugang kadismaya sa paglusad og event asa daghanang mitambong ug usa sa bisita migula nga positibo sa COVID-19. Historya na daan ang organizer nga na look what you are planning is really kanang delikado risky. Risky because it can possibly be a source of spread sa infection sa COVID-19. Sa pagkakaron, nagsugod na ang contact tracing sa mga bisita sa kasal ingon man staff sa organizers ug ubang suppliers sa kasal. Gipaimbestigahan usab sa mayor ang mga posibleng kalapasan sa health protocol sa maong wedding event. I-remind lang nato tanan na every time you violate health protocols, you kill another person. Ang City Tourism Operations Office ang usa sa buhatan nga mipanubay sa maong event. Sumala ni Jean Rose Texon nga daan na nilang gipaymangnuan ang mga event organizer sa mga limitasyon, busa, subli nila kining ipatawag. Gituna na karon ang mga pictures sa event kung asa duna by social distancing. Nagsuot ba og mask ang mga bisita ug mga staff ug ubang pang protocol. Like the face mask, most especially sa part po ng mga employees ng event coordinator. Sa guest, required niya po? Yes, required din po sila. Actually, meron din po sa area na yan. Even social distancing po. Nakikalay na usab sila sa City Legal Office subay silang giimbestigasyon nga ginapahigayon. Kinoconsult ko din ng City Legal with regards yung violations po na nakita namin. And kung ako, sabihin ko lang po, frankly, I would say that it's really the responsibility of the event organizer or the event coordinator. Kaya siya magunit sa whole activity. Sara, gisulayan sa GMA News sa pagkuha sa pahayag ang mga opisyales sa asosasyon sa mga events organizer dinhi sa Dakbayan sa Davao apan midumili una kini. Sara. Okay, dagang salamat, Sheila Vergara Rubio. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Huwa kini sa nagkalayo nga kotse, human aksidente sa Bulwa Ikunan Bridge sa Cagayan de Oro City. Gimaneho ang sakyanan sa usa ka John Mark Ulpo uban si Michael Flores. Diyang kalit silang mibangga sa Center Island sa maong tulay. Hinungdang mibalintong kini ug daod-daod misilaob. Hinuon na rescue gilayon ang duha ug nakahiagom lamang sila og minor injuries. Upat ka mga piniriso sa Rojas Municipal Police Station sa Zamboanga del Norte ang nakaikyas. Sumala pa, gipahibuslan sa mga sospek ang higayon samtang kusog ang ulan ug ilang gigabas gamit ang kwerdas ang Puthaw nga detention facility. Ang mga nakaikyas na ilang sila si Willie Catoy, 23 anyos, Robert Quinto, 46 anyos, Wilfredo Espelita, 19 anyos ug Roger Ferraz. Sa ulahing report sa kapulisan, nadakpa na pagbalik si Wilfredo Espelita. Samtang nanawagan ang otoridad sa mga kabanay sa tulo nga isurrender kini sa kapulisan. Sa Upol, Misamis Oriental, nadakpan ato sa bypass operation si Jeshom Ray Kipanes, 25 anyos, tag-iya og Internet Cafe sa Barangay Patag sa Cagayan de Oro City.
Nakuha gikan sa suspect ang 5 ka mga sachet sa marijuana nga nagkantidad og kapin 2,000 pesos. Sumala pa, ginabaligan sa suspect ang illegal nga droga sa mga kabatan-unan sa Opol ug El Salvador City. Sa Pagadian City, arestado sab sa buy-bust operation ang gikonsiderang top 3 sa priority list sa PDEA nga si Abdullah Itabuan, 21 anyos. Kinsa nakuhaan og 5 ka pakete sa gituohang shabu ug marked money. Kanina priso na ang suspect sa susamang kaso apan nakagawas tungod sa plea bargaining agreement. Gitayog og magnitude 4.8 nga linog ang Sarangani, Davao Occidental. Matod sa PHIVOLCS na naa sa 103 km southeast sa Sarangani, Davao Occidental ang epicenter sa mong linog kaganing alas 10:54 sa buntag. Tectonic ang origin sa linog, natalang intensity 1 sa Malungon, Sarangani Province. Samdan ang usa ka security guard human mibangga ang gimanayong motorsiklo niini sa kasugat nga laing motor sa Pagadian City. Kuha kini sa CCTV video sa Pagadian City Command Center niadtong Sabado sa hapon. Makita ang usa ka motor nga may sakay nga 2 ka tawo nga nagsunod sa tricycle. Diyang paliko ang tricycle padulong sa Napulan Road, miliko usab ang motor apan kalit mibutho ang laing motorsiklo nga gimaneho sa maong security guard hinungdan nagbangga ang duha. Daling mitindog ang 2 ka sakay sa laing motor o giduol ang nanghigdang gwardya sa kalsada. Gidala gidayon sa ospital ang mga nalambigit sa aksidente aron matambalan. Nagkaregluhay na kuno ang isig kabahin. Gikan nag-inom, gipusil patay. Samtang 3 anyos nga bata, patay usab human naligsan. Kiniugban pang balita sa Davao del Sur, pinaagi nining report. Patay nang napalgad ang biktimang si Warren Canabano sa barangay Poblasyon sa Malalag, Davao del Sur niadtong milabayng adlaw. Gikan nag-inom sa higala ang biktima ug sadyang pauli na nakadungog na lang ang mga residente sa lugar ug buto sa pusil ug didto na napalgan ang biktima. Dead on arrival ang 3 anyos nga bata nga giilang si Jewel Texon human naligsan og motor at atubangan mismo sa simbahan sa St. Michael Parish Church. Gikustodiya na sa police station ang driver sa motor nga si Melvin Lantigse. Sa iniusang pwersa sa Digos ug Matanaw Police, nadakpan sa barangay Saod ang wanted person nga si Marcos Dazon. Gipagula ni Judge Carmelita Sarno Davin ang warrant nini nga dunay kasong homicide. Samtang sa Hagunoy, lalaking dunay kasong 7 counts of qualified theft gidakop. Ang suspect gilang si Ronald Camerino, usa ka mag-uuma sa San Guillermo, mikabat sa 196,000 pesos ang girekomendang bail. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Tungod kay naapektuhan sa pandemya ang negosyong pag-export og saging, usa ka inahan ang nahimong instant plant grower. Atong sayron ang istorya sa pagbarog, pinaagi nining report. Ang matag moagi sa crossing sa Barangay Migkawayan, Davao City, makalingi gayud sa mga nindot nga bulak nga makita gawa sa panimalay ni Eileen Sabate. Matod ni Eileen, ang mga nindot nga bulak natanom lang panahon sa pandemya. Nindot o rare ang iyang mga koleksyon. Pamalit og saging tapos akong bana nag-drive sa 911. Hinay na jud sir, hinay pud ang barato pus mas barato. Sa wala pang COVID-19, negosyo nila mao ang pag-export og saging. Pero kay naiguman sa pandemya, swerte na kuno nga dunas lay order sulod sa 2 ka bulan. Busa uban sa iyang bana na desisyonan niyang mahimong plantita ug mananom og bulak nga ilang ibaligya. Nabaligya pud non jud sir. Kaya na may mga hapit usahay. Nakapokus yung hapon mi ani. Pero kuha naman lang ko mong saging. Twice a month naman lang. So, kaning at least sa... At least nati panghuan ginagmay. Wala damha nga daghan day mo palit sa mga similya nilang petonya o kumintang. Busa kini na ang ilang negosyo karon. Ang storya ni Eileen, pagpamatuod nga bisa namatay ang ilang negosyo tungod sa pandemya, dunay hapoy motorok, pinaagi sa diskarte ug paningkamot. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Magparyente naka-recover sa COVID-19 sa Davao Oriental. Kinigubang pang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report.
Sa Davao Oriental, tulo ka magparyente nga taga Don Martin Marundan sa Mati City ang nakarecover na sa COVID-19. Usa ka 66 anyos nga babay ug mga pag-umangko niini, nga 17 anyos nga babay ug 9 anyos nga lalaki. Silang tanan, mga locally stranded individuals o LSI gikan Makati. Lakip sab sa nakarecover ang tulo ka gikan sa Aliwagwag sa Katiil, Davao Oriental nga mo ang 34 anyos nga lalaki, 28 anyos nga babayi ug 8 anyos nga lalaki. Samtang usa ka 56 anyos nga babaeng taga Barangay Tomas Monteverde sa Davao City ang namatay sa COVID-19 human sa kapintulo ka semana nga pagka-admit sa ospital. Dunay 1,935 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 ang Davao Region, 1,461 recoveries ug 64 ang namatay. Sa Misamis Oriental, sugod niadtong Lunes, gimando ni Governor Yevgeny Emano nga kinahanglang magsulob og face shield ang mga trabahante sa provincial capital matag mo trabaho. Dunay libre nga face shield nga giapod-apod ang LGU ngadto sa mga empleyado. Sa Cagayan de Oro City, nadugangan og 7 ka bagong COVID-19 cases ang syudad. 3 ka locally stranded individuals, 2 ka returning overseas Filipinos ug 2 ka local cases. Ana-ana sa 262 ang confirmed COVID-19 cases sa Cagayan de Oro City. 166 ang nakarecover ug 9 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Halos 24 milyon katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang milapas na sa 200,000 ang nagkasakit niini sa Pilipinas ug sobra 5,800 niini mga taga Mindanao. Mikabat na sa kapin 23,904,000 katao ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Misa ka nasab sa sobra 15,584,000 ang nakarecover ug 819,612 ang namatay. Samtang ana sa 202,361 ang nataptan og COVID-19 sa Pilipinas. Misa kasab sa 133,460 ang nakarecover ug 3,137 ang namatay. Ug sa maong ihap, 5,829 ang nagkasakit og COVID-19 nga mga Mindanawan, 3,841 ang recoveries ug 148 ang namatay. Taliwala sa pandemya, nahinayon ang graduation ceremony sa usa ka eskwelahan sa General Santos City apan gisigurong nasunod ang health protocols. Dugay nang natapos ang school year apan karon lang gipaygayon ang graduation sa senior high school sa Golden State College. Hinuon gihatagan sila og permiso sa LGU pinaagi sa City IATF basta mutuman lang sa health protocols. Pusa ang mga nag-attend sa seremonya, naka-face mask, face shield ug tanan nag-obserba sa social distancing. Inigsaka sa graduate sa stage, DIY o do-it-yourself ang mahitabo. Sanglit siya lang ang mutaod siyang medal ug mukuha sa award ug diploma. Wala na school official sa tunga sa stage. Aron dili magdasok ang mi-attend by batch ang graduation ceremony kung asa tig 100 katao lang ang makasud sa covered court. Busa nahuman sulod sa usa ka semana ang graduation. Bisan pa man sa sitwasyon, dako gyapon ang pasalamat sa mga graduate ug mga ginikanan tungod na sinati nila ang graduation day bisan dunay hulga sa COVID-19. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Human sa pagpamomba sa Hulo-Sulo niadtong Lunes, gilayong gideploy sa sentro sa Zamboanga City ang mga bomb-sniffing dogs. Samtang dakong parte ang tapang sa mga barangay alang sa seguridad sa syudad. Anang report. Bago lang nahuman sa unom kabulang training ang K9 units uban ang ilang mga handler sa PNP Explosive Detection Course. Gilayon silang gideploy sa Zamboanga City aron mamahimong kabahin sa pagpahugot sa seguridad human sa pagpamomba sa Hulo-Sulo niadtong Lunes. Kaabag sila sa mga otoridad sa pag-inspeksyon sa mga sakyanan, bagahe o guban pa. So we have police visibility, military visibility, and we're also given more K9 units also to respond to Zamboanga City as a deterrent. But always we have instructed the security forces to also check on the passengers, particularly with motorcycles that are left parked, that they should also do that. And the paneling was already done, even our borders, because our borders are very porous. Dakong tabang usab kuno, batok terorismo ang kooperasyon sa mga barangay sa syudad. Ang mga residente sa matag barangay mo'y unang makahibalo kung dunay mga bagong santa sa lugar nga kadudahan ang nilihukan.
is always to maintain the heightened level of alert in the city of Zamboanga. That is why we have to work with not only our law enforcement agencies, the Philippine Coast Guard, but what is very important is we have a very good grasp and coordination of our barangays. Kapinunom katuig ng walay insidenteng pagpamumba sa Zamboanga City. Busa, giyawag sa lokal nga kagamhanan ng katawhan nga padayong magmabinantayon batok mga daotang elemento. Personal responsibility and citizen cooperation, that we should be aware of bomb awareness around us, particularly of items that are left attended and suspicious looking people in our areas of jurisdiction or within sa periphery nato. Ako, si Teco Campo, para sa One Mindanao. Gikalingawan ang mga dolphin nga nagpanon sa kadagatan sa Upol, Misamis Oriental. Kini ang kuha sa netizen nga si Manuel Tan sa kadagatan sa Upol sa Misamis Oriental, din makita ang mga dolphin nga naglangoy-langoy sa ilang tungod. Sumala sa uploader nga nakasakay sila og speedboat nga tungtungura ug padulong unta sa lagindingan sa Misamis Oriental dihang ilang natagbuan ang maong panghitabo. Paspas nga nag-viral sa social media ang maong post ug miani og mga positibong reaksyon gikan sa mga netizen. Ilabi pa nga talagsaon kini nga panghitabo sa maong lugar. Usa ka makahinganghang nga langob ang nadiskubrihan sa mga residente sa usa ka barangay sa Tulunan, Cotabato. Aksidenteng nadiskubrihan sa mga residente sa barangay Tuburan ang usa ka langob nga dunay mugilak-gilak nga mga bato. Matod ni Goods Istolyoso, naligo lang daw sila ni adtong higayuna sa usa ka falls doon sa langob. Dihang duna sila nakitang buslot nga tadapunan ug mga sagbot. Pagsulod nila sa lugar, didto na nila makita ang makamangha nga talan-awon nga kung maigo sa suga sa ilang cellphone, mugilak-gilak. Nasayran nga daw bulawan nga mugilak-gilak, usa ka klase sa sulfide mineral nga gitawag og pyrite. Mga kapuso, way po sa among pagkatunog balita. Bisita ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa madagkong balita sa nagkadaing reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulhig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teco Campo, buong puso para sa Pilipino.